Anong masasabi mo? Masarap hindi? Masarap. Hi guys! Hello guys! Today is January 21, 2021. So, nakasabot naman muno sa nangag ginahong mga vlog nga everyday ko magmerkado mapalit og sudan kay gusto gajud na mo nga fresh ang among sudan labi na sa isda. So, karon ang atong ganap sa atong luto today sa atong pagpaniod to sinugbang manok kay nakabasa ko dito sa internet nga mga 5 causes sa cancer usa na ang fried chicken. So, ingon dito nga mas maayo kuno roasted, di ba? Kung roasted is sa Bisaya pa sinugba. So, karon ang atong lutuon is sinugbang manok today. So, okay guys, abot na ko gikan sa merkado. So, kay tangtang mo sa nimo pan ma. Ano ma? Kita ang dagkag pa ni. Aray, anay Ginoo. Tangwa nang ang aryos. Aray. Ay, Ginoo na kaya. Raquel! Saan na? Mauna ni Ro. Ay, mauna ni kaartihan. Okay guys, ingabot na ko gikan sa merkado. So, karon ang among sudan is magtuwa ko isda. So, ang among sudan for lunch is magtuwa kong isda. Kutangan og kalamong guys. So, healthy foods gihapon. Ipalit na ko og gani para isuk-suk ang manok diri ingon kay aron inig nganong kini di ba pang barbecue stick raman o pang barbecue raman nino. So pero ang among timpla dili pang barbecue, pang sugba ra gajud. So nganong ipalit ko ani ang reason is para inigbali sa sinugba dili po ta mga paso nga bisag na itong mas lami man jud ni ingon sama-sama ana. Sige enjoy ra nang makit-an guys. Okay. So nagpalit ko daan og uling. So expensive gihapon no, isang sinugba palitan na gihapon uling. Imo na Kim. It's your turn, Kim. Okay da ang akong sugbaon. So magsugba pud mi og isda kay mao gusto sa amo chairwoman. So you know. Ang chairwoman is kinahanglan healthy foods ra yung kaunon. So ako sad i-try basin ganahan pud siya og manok kay sometimes magpapalit man pud na siya og barbecue nga manok. Pero mupalit po siya og barbecue nga baboy. Ambot og unsay kitang kaganahan. So karon is let's start. Okay guys, I have a new headband today. So ako ni napalit ito sa merkado. Nabili ko ito doon sa may tindahan malapit sa market. Okay, nabili ko ito doon ngayon lang. So hindi ko alam kung paano ito gamitin. Hindi ko alam kung ito ba ang front or dito sa likod ilagay or ano. So, I will try. Ako i-try og suot ang akong napalit nga. Or, isuot na gadid na ako. Ang napalit na headband. Nawala na pipi na gawin ilong. Oh my God. So, kining kaartihan sa buhay. Oh, wala. Ang sa ba ni? Kani ba ni? Sakto ka ni guys. Wala man pong magwapa-gwapa magado ko guys. Ang akong headband na. Ano ako trademark guys. So, sige. So, before I start my work, I'm to prepare for lunch today or maghanda ng tanghalian today is magpagwapa po ta. Uy, bisan pag ni atas kusina at least gwapa. Oh, di ba? Bisag ni atas sa kusina at least gwapa. Kay ugnay bisita, di kita mga lispad. Oh, di ba? Okay na lang puwat ang wait. Natay kilay gamay. Okay. Start na ko. Okay guys, yan na ang atong main flavor is ang ahos or bawang. So, ang atong aslong gamay mauni ang calamansi juice. So, ako na ning gi-prepared guys. So, ano na lang ko mag sahog kini nga dinhin ako isahog ang atong sugbaonon nga manok. Sige. Okay guys, ni ana naka-prepared na ang atong main nga pang flavor is ang garlic or bawang. Sa pabani sa Bisaya, sa Tagalog bawang, ahos sa Bisaya. Unya di ara kalamansi. Kung dito pati sa amo sa Southern Leyte, agre. Ambot unsay kalahian nganong na-agre ang sa Southern Leyte, agre unsa ang sa dili kalamansi or sutil. Di ba lahi-lahi ang mga lingwa. So, naanad na lang sa pugko nga sutil kung niya sa baybay. Kung tuan ko sa Southern Leyte nga tudapit sa Matalom is agri. Since ang pagkabata agri may hong sabtan. Di ba guys? Mauna. So karon
ato nang butangag asin. Ato na ning ibutang diri kining sutil agri kalamansi unsa pa basta mauna na. Ato butangan og asin. Kamuton ra guys. Kay mao man mo giingon inato style. Di ba? Kada mo makarelate ingani ba nga ingan na ang raw ng mga kabir-kabir sa kamot. Na man pud unta mi kabir pero mas lami man kuno ni hilod-hilod ingon ni. So ato ni ibutang dinhi tagsa-tagsa aron humulan. Humon. Ito ni ibutang tanan kay nagdire na ni siya. So ato kumot-kumoton ang gikumot-kumot sa dakong kamot. Mao na ni giingon guys nga gikumot-kumot sa malalaking kamay. O mao gihapon ni guys, mga bana-bana style lang gihapon ni guys. Depende sa kadaghan sa asin nga imong itimpla. So ang pinaka-main man gud nga flavor ani ang garlic nga gipino og maayo. So as usual mag-multitasking kuno ta ingon ang akong anak. Dili ko na multitasking nay, multitasking. Multi kuno. Multi sakto ba kuno? Di man kuno na multitasking nay. Unsa man multitasking. Okay, multi di ay. Mauna, koreksyon na natas itong mga anak guys. Ado na lamang po. Magpa-koreksyon na lamang po ta kaysa mauwawan ta permanente, di ba? Multitasking. O maunang gihapon guys, mag-multitasking. So since nga nasugdan naman ning atong multitasking, so karon ato ning ihumol in 30 minutes dayon daig ko sa akong sugbaanan dito sa among sugbaanan nga sa akong abuhan nga sugbaanan. Unsa man to dai daw tinuod na? Unsa man pagsulti ani? Multitasking or multi? Kang pwede man duha kanang duha. Abot di ay kuno. Pwede ra di ay kuno. Mo istorya ta guys og multi. Pwede ra kuno mo gamit ang multi or multi. Pwede ra di ay kuno. Ang usa ka anak nga bunso man toy kanang hinugsugon ako. But since nga mag-multitasking ta, multitasking na naman, kay mura mo kung lainan kung magamit og multitasking. Okay na siguro na Yung mingming namin dito, napaka-ingay. Iwan ko, may background dito ha, huwag na kayong mag-alala niyan. So atong balikon ang atong gihumulan diri ang manok sa Tagalog pag binabad na manok. So atong ugay-ugayon kay aron mo
mo kuan ang kalami kanang mo ang sud kalami pare basta mag-asawa kinahanglan ay ugay-ugay kay aron mo lami ang relasyon. So wala di umaking relasyon ka kung dili ka kumustahon ako dakong bubot. Unsa man na mao na ikalimang digmaan sa kalibutan. Importante ito ng ugay-ugay guys, ugay-ugay sa relasyon. O mao ni nga manok guys. Mo lami. Mao ni sekreto guys. Okay guys, magtuhog na tayo sa ating manok na isugba. Okay, diyan ako'y steak. Sarap! Napakasarap ng aming sinugbang manok, guys! Okay, makakain na tayo mayat-maya ang ating sinugbang manok. Or, roasted chicken sa in English pa. Or, inihaw na manok sa Tagalog pa. Okay, hapit na guys. Makalaway na, kalami. Yum, nam, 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 nam. Arang ninduta tanaw no, takatakam-takam ang sarap. O, di ba guys? O, salamat guys sa inyong pagtanaw sa Almajoy Vlogs. So, katong wa pa nakasubscribe sa akong channel, palihog ko o pindot sa subscribe, din pinduta dayon ang bell button para pirmi mo updated sa akong mga videos nga mga exciting na. Okay guys, thank you for watching Almajoy Vlog. Okay, God bless us. Bye-bye!